Ang atong ebanghelyo karon parihas ra gyud sa ebanghelyo gahapon nga Sunday nga Gospel. Nakasimba ba mo gahapon? So di na lang ko mo humili kay nakasimba naman mo gahapon. Ako ra man say gamisa. Kada pulong sa Ginoo daghan kay na siya og kahulugan. Di mahurot. Ako 22 na ko katuig sa pagkapari. Wa pa jud ko'y murag matawag nato nga makaingon ko nga kanina lang ebanghelyo ha, kanina lang humiliha mo'y akong gamiton, naa gid siya something new or lahi nga pamalandong. Mao na ang akong napamalandungan karon sa atong ebanghelyo nga kini bitang Ginoo di ay mag-agad ra gid ni siya sad kung unsay atong ihatag niya, mao ra sa iyang gamiton pagtabang nato sa atong panginahanglan. Kung wa gani tay ihatag niya, wa sad siya'y mabuhat para nato. Agree mo o disagree? Unsa may gihatag nimo sa Ginoo pagmata nimo karon? Hatag gani nganong pasalamat man. Pasalamat inya man ang pagkuan. So ang pangayoon sa Ginoo gid nato mao ang atong pag sunod sa iyang mga pulong. Mao ginay pinakauna. Unya kinahanglan mahigugma ta niya labaw sa tanan. Lingya imong tupad ing na nahigugma bakas Ginoo labaw sa imong kwarta. Ina. No? Ana. Tanawa ang mga tao. Nahigugma sila ni Jesus labaw sa ilang mga balay. Namiya sila sa ilang balay. Sobra 10,000 kay mga laki palang daan nagiihap. Kuan naman 5,000 naman. Nya kuyog masad adto ang mga babae, mas daghan magay ng babae gani. Punan pas mga bata. So kato sobra 10,000 namiya sa ilang balay ug miadto adtong dapit nga awaaw aron makigkita sa Ginoo. Kita lisod kay na ay bisag kana na lang pagbiya sa inyong balay para mosimba nganhi. No. Tanawa di ba di kay tadaghan. Pila ra may mosimba dinhi. Nga naman di kabiya sa balay. Sila namiya og unsa may ilang nadawat pagbiya nila. Biyaan man nilang tanan. Mahog man gito gibiyaan ang tanan kay biya nimo sa imong balay, gisilaban pa lang to didto, gilungkab pa lang to didto, hurot tanan. Biyaan god. Muna ang unang requirement sa ni Jesus, if you want to follow me, deny yourself. Biyai ang tanan, imong papa, imong mama, imong balay, gibuhat na aning mga tawhana. Ang mga apostoles, unsa man say ilang gibuhat, labi na si Santiago, biya sa tanan. Dili lang usa ka adlaw, dili lang tulo ka adlaw, ila na gyung gibiyaan sa tibuok nilang kinabuhi ang ilang pamilya. Munang wa na sila'y kawili, maputol mang ilang liog, okay na. Og unsa may gisukli is Ginoo ngadto nila, tanawa na sinati nila, una healing, ang sunod feeding, and then teaching. Pagkapuno inig-uli nimo, naapay healing, naapay feeding, naapay teaching. Ge, ingna ingna imong tupad, ingna kanang tulo asay paborito nimo ana? Healing, feeding, o teaching? Asa may inyo? Kita ganahan kita anang healing og feeding. Nya usahay magpabungol-bungol tas teaching. Una sa atong unang pagbasa, ang teaching sa Ginoo, do na may duha ka propetang gihisgutan, si Propeta Jeremias o si Propeta Ananias sa unang pagbasa. Nabihag sila didto sa Babylonia aning panahona. Si Ananias gahimo-himo siya iyang teaching, pagpanindot bas kasing-kasing sa mga tao ba sa ay mong kabalaka, duha ka tuig gikan karon kuhaan nas gahom ang gabihag nato kanas Nabucodonosor. Nya iya pag yung gihimuan og kanang simbolik-simbolik nga gibutangan niya giyugo ang liog ni Jeremias. Nya paghuman iyang gibali ang yugo nga kahoy. Si Jeremias niingon sad, "Aw, ako noon nangandoy man sad ko anang imong gipangandoy nga mabalik ta ngadto sa atong nasod. Unya ang kanang tanang gipangkuha nga mga balaang butang sa templo mabalik sad. Pero di man na maoy gitudlo sa Ginoo nako. Ang gitudlo sa Ginoo nako nga imong gibali ang yugo nga kahoy, ilisan ko nagyugo nga puthaw." Sa ato pa ang Ginoo day, mga igsoon, dili sa tanang higayon magsigig ingon nato kalipay, kalinaw, kalipay, kalinaw. Pagbuot sa des Ginoo usahay nga tagaan ta og mga alantuson. Iya sa nang itugot nga pantuson ta. Ngano man tungod kung atong tan-awon sad ang gihatag sa nasod sa Israel ngadto sa Ginoo, sala man ang ilang gihatag. Nagsimba naman sila sa Diyos-Diyos. Mao bitawng gitugyan sa Ginoo sila ngadto sa Babylonia kay wa naman sad sila magsimba sa Ginoo. Nya diha naman sad sila nangandoy nga makasimba sa Ginoo sa dihang nagunob na ang ilang templo o ang ilang simbahan. Kana bang huwaton usa natong malusno ang atong flood control, una pa ta mo reklamo sa korupsyon. No? Mahurot usag kamatay nang naas dapli sapa, una pa ta mo reklamo nga wa day klaro ang flood control. Manglingkod usa ng mga kawatan bunga sa atong pagsigi og dawat atong ilang mga gipanghatag panahos eleksyon, taga-tagaan tag tag 200, abot ngadto usahay 5,000. Una dayog linyang mga senior citizen, bahalag init, linya gyud, magyawyaw pag wa maapil sa lista, hangol kay kwarta. Nya ang kaning nanghatag og kwarta karon naglingkod na 40 daing kawatana. Nya ang una pa ta magyawyaw, silutan kita sa Ginoo ani ana. Mo na antuson ta gid ni kay bunga sa dis atong gihatag sa Ginoo atong panahon sa eleksyon, sa miaging eleksyon nga presidensyal. Mo ni roy resulta, trilyon sa atong kwarta gikawat. Nya di ra ba masakpan kay ang nangawat sa trilyon mao may hawod kaayo. Ang mga ang maka ang mapriso hinoon kadto manoong wa mangawat og trilyon. Oh. Lisura, no? Ikay gikawatan, ika pa'y presohon. Unsa man, okay mo ana? Ni ang mopapriso nimo ang kawatan pag yun. Og mo na di gustos Ginoo. Mo na si Ananias, giingnas Ginoo kanas Ananias, gapatuyang lang nagyaw-yaw, nya moingon siya nga ako'y gasulti, nya dili di ay, ingna siya, mamatay siya karong tuiga. So kanisang ato mga leader nga magsigig pasalig nato nga munindot ang Pilipinas, munindot ang Pilipinas, mamatay ra na sila. Ambot kanusa ka. Kay mga propetang bakakon man na sila. Unsa may tinuod karon nga kahimtang sa Pilipinas, isulti ang tinuod. Ayaw pagsige dihag pangulipas. Ang atong mga leaders, labi na na mga spokesperson diha sa gobyerno, isulti ninyo ang tinuod nga kahimtang sa Pilipinas. Kay naklaro man na nato. Kaklaro ana nga nangaguba ang atong flood control. Kaklaro ana nga duna gyoy ghost flood control projects og substandard. Kada lang uwan karon, langoy-langoy sa tubig oy. Nalingaw na lang sa kus mga tao kay gihimo na lang sa nila swimming pool ang kanang karsada. Na mga EI EI ba nila nga naglipay manoon dito na manoon nga ligo sa karsada, no, dive dive pa, luuya, no? Unya di gyud hisgutan sa atong katong atong presidente. Sa iyang niaging SONA, wa gyud siya kahisgot nga, "Mga igsuon, ang ato karong nasod hapit na malunod sa baha kay galisod na gid tag-ayo kay daghang ing kwartang nawa nato, trillions ang nawa nato." Wa gyud na niya ang kuna. Kanus-a ka na ang kunon sa ato mga leaders? Sige hinuon silang pangita anang gamay kayong kantidad, paukban pa na nilang mga kahon sa kanang BIR nga gisudlan sa mga files kuno aning vice presidente o sa iyang bana. Nganong kana may inyong ukban? Ukbi ning ato mga drainages dinhi, nag-clog up na na. Ukbi na ang mga accounts anang mga congressmen o kanang mga senador, kana tanan ukba na ninyo. Daghan kay mog makit-an diha, mahiwagang mga malita. Gisulti na na sa 18 Marines, gisulti na na ni Guteza, gisulti na na ni Zaldy Co. Kanay ukbi ninyo, ayaw nang kang BP Sara lang. Sige, i-appeal sa nag-ukab. Nya kana sang kang President Bongbong Marcos, ukbi sa nang iyang confidential fund kay naa ra bay gibutang-butang diha nga gikan sa 2022 hangtod 2026 ba to, ang confidential fund ni Bongbong Marcos, atong presidente, way labot pa gyud sa gitawag og intelligence fund. Duham din nakaklase na aday intelligence fund, naa pa gyud confidential fund. Amot og hay dako ana, gisubay lang ang confidential fund. Ang kang BP Sara nga confidential fund nga nadawat gikan sa 2022 hangtod 2026, 500 million pesos. Unya ang 125 ana katong una niyang confidential fund gikan to sa confidential fund sa presidente nga iyang gi-share ngadto ni BP Sara. Iyang bang gi-share ba? Pero ang kang Presidente Bongbong Marcos, ang confidential fund niya mag-average og 2.5 mantingal ito billion kada tuig. So karon ning abot na kuno nag 9 billion ang iyang confidential fund. Wala pay labot ana ang intelligence fund. Kung ukban sa impeachment court ang 500,000 nga 500 million nga confidential fund ni BP Sara, ilang pangitaon og asa gigamit. Sulay sulay sa kuno ninyo pangita ang 9 billion nga confidential fund sa atong presidente. Ug ang tanan nga confidential funds nga gi-release, sobra man kuno na sa mga 400, 500 ka mga offices sa gobyerno nga naggamit og confidential funds. Ukbi sa kuno na ninyo. Aron patas. Mao na nga niingon si Propeta Jeremias, "Una pa ko moingon nga kining imong gisulti sinugo kas Ginoo, basta matuman, mahimong tinuod." Ug kanus aman mahimong tinuod nga naa gyoy anomalya sa confidential fund kun mabuksa nato ang tanang naggamit sa confidential fund? Anha nato makit-an, dili lang didto sa vice presidente. Magunsa magmagsige yun, kani sayop ni, kani sayop ni. Nya inig-ukab dahil nimo didto sa confidential fund sa presidente, mingon ka, "Oh, mas arang-arang pa man diay ni, pareha ra man diay sila." Pananglitan, ni gamit ang vice presidente o kanang alias, sa to, Piatos, Mary Jane Piatos. Basin sa to ay chippy didto sa kaning confidential fund sa presidente. Naay chipi, naay ikasin, mga inana. Inka, papareha ra man sila, piatos diri, diri ikasin. Oh. Basin ba? Di, unsa man na igsult ikuan nimo ana, inig ikakita nimo ana nga ang vice presidente nagamit ani, ang presidente sa diay nagamit sa di ani ang iyang confidential fund. Unsa may sunod nimong isulti? Ah, okay ra di ay. Nya pagtan-aw sa nimo didto sa mga intelligence fund sa kana ganing hay pa na rong uban diha, DPWH ba na uban na diha? Oh, igtan-aw sa nimo, mao mao ra sa gigamit. Di nigawas ang kamatuoran na pariha ra di ay. Mao gid na style sa confidential fund, dili di isulti angan og ang address. Pero wa na buhata, mga matay gid ta ani. Kay mga bakakon ang atong mga nagda sa mga gamhanan. Muna si Ananias namatay nya tungod sa ilang pagkabakakon nga mga propeta, nahimo sad nga nag-antos ang katawhan. Pag-abot na ni Hesus, ningo na siya, itug-an ang kamatuoran. The truth will set you free. Ug unsa may tinuod ron sa atong parokya? Unsay kamatuoran ron sa atong parokya? Naatay umaabot nga Parish Youth Day karong August 21 to 23. Ang gastohonon ani gikan sa 500,000 to 700,000. Kaning paghimo aning Parish Youth Day, pangandoy ni nato nga matabangan ang mga batan-on nga maka-encounter og Ginoo sa ilang kinabuhi at least once a year dinhi sa atong parokya. Unsa man, mutabang mo, dili? Unsa may buhaton? Palit og slot kana, palit og slot. Simple kayo. Sa ato pa di ay kining panginahanglan o kining mga antusonon, mahimo sa ning okasyon nga makapanghatag ta. Nya ang sunod pagid ana sa atong dinhis parokya, naatay segunda patron nga atong saulugon karong Oktubre. Unya na maghimo sa tag Camino Festival para sa na ma-intensify, mapalig-on, mapaladman, mapanindot ang atong debosyon ni Santiago sa iyang Camino de Santiago. Atol sad sa pista sa atong segunda patron, makig-alayo nato ang barangay poblasyon. Salamat tas barangay kapitan kay interesado kay siya nga mo himo ana. Una na lang higayon. Makatabang ba na sa atong katilingban dinis Compostela o dili? Dako kay nag-ikatabang kay ang mga tao makakita nga anion diay pagsimba ang Ginoo, in anion diay pagdebosyon. Pero mo gasto sa ta. Mo na unsa man, mo suporta mo, dili? Unsa may buhaton? Luya nakaigtingog yan, palit og slot. Ingna mamalitag slot, pader. Ana. Pero mag-ingon, palit og slot. Di magsilbi. Ay, pila may atong halin gahapon. Ato ning tan-awon bi. Mga bunga ni sa inyong tinubagan. Mga mo sa inyong tinubagan ba? At tanawa gahapon ang atong KPSBP. Oy, unsay meaning aning KPSBP? Kauswagan og panalipod ni Santiago og ni Birhen sa Pilar. Na maligya tarog 40,000 ka slots para ni sa PYD og sa Camino Festival. Unya, 60 pa kabuok slots atong nadawat, tag 100 naapay 39,940. So ang ako rong hangyo ninyo, suroy-suroya ang tanang mga balay pagdamo aning atong sobre, kana nang sobre diya ba, kanang na na man ta di para halad, ingda sudli og para slot. Nya ako nang ihatod didto ha. Ingna tanan ninyong silingan, kada tao diha sa balay sudli, sudli ning para slot. Pila man ang slot? 100. Siya, uy, kadako ba ana? Wala man gimihapit kaon diri. Siya, ay sa mong kaon mga 3 ka adlaw. Sudli lang nag-slot. Kay ang Ginoo mao say mohatag ninyo sa tanan. Tanawa ang mga apostoles, ang lima nila ka pan, wa sila maghikaw kay ang panginahanglan atong panahona ang kagutom sa 5 or 10,000 katao nga nikuyog ni Hesus, ang kagutom gitaga, gihatag nila ang lima nila ka pan, nakapabusog sa tanan og nasubrahan pa gyud 12 ka bukag. So ingna dayon ang musod sa sobre, gawas nga matuman ang atong activities kaning PYD o kaning Camino Festival, ulian pa gyud kas Ginoo og gatusan kapilo sa imong gihatag. Tanawag pilay giuli sa Ginoo sa lima ka pan nga gihatag sa mga apostoles. Paghipos nila, 12 ka bukag. Nya kanang usa ka bukag, labing minus 100 na ka pan nga dagko. So 1,200 ang nauli gikan sa lima. So kung ang lima imo nang i-times og 100, pila raman? Ang 5 ba times 100? Di mo kamao. Pila? Unsay 5,000? 5, lima guto ka pan times 100. Di naman ka. 500. 5 ba times 100? Duha ka zero. Nya 5 times 1, pila man di ay? 5. Unya punag duha ka zero, di 500. So 500 daw unta to kapan ang iuli. Nya 12 man ka bukag. Dagko. Di sa ato pa 1,000 to. Dili di ay times sa 100, times 200 pagani di ay. Ingon ana ang Ginoo mouli busa kamong mamalit og slot para matuman ang atong PYD o kaning atong Camino Festival. Congratulations. Unya, gusto sad mo nga matuman ning atong mga projects dinhi? Oh, kaning ato rong adoration atuman na. Bell Tower ato pa nang tumanonon, hapit na sad. Ang ato dihang CR, kanang ato dihang kaning Walk of Apostles, nya dayon ilisan taning mga bangko. Kanus man na matuman kung mahurot ang atong raffle tickets. Pila may atong na raffle tickets gahapon? Uy, 400 pa ang atong halin gahapon. Mo nang 539 na ang total natong halin. Ah, pakpakan na to. Eh, at least na tayo halin. Ako din i-report ang atong raffle ticket part 1. 13,242,400 ang total natong halin sa ticket niya atong niaging pag July 25. Ah, pakpak. Ang total sa natong gasto sa pista o sa atong projects o sa charitable ni total sad og 13,159,572, ay mo katawa diha, and 97 centavos, na ay sobra nga 82,827 pesos and 3 centavos. O, pakpak lang gyapon. Naagi sobra. Nya pila ra may imong gihatag nga kwarta? 200. O, nasubrahan pa kag 82,000. Pasubrahan lagi nas Ginoo lagi. Mao na hinaot pa unta no, ingon ani ang atong framework. Unsay ihatag natos Ginoo, mao sad na iyang gamiton pagsulbad sa atong problema. Kung ang atong nasod karon giharian sa corruption, mao nay problema, mohatag tas Ginoo og honesty. Honesty, transparency. Maghigugmaay na tas usag-usa. Dili nato kurakuton ang budget para sa uban. Dili nato ilugon ang grasya nga para sa uban. Mo na ihunong na ng parking-parking anang karsada kay imo nang giilog ang lugar nga para sa publiko. Mo nang dinhi sa ato, ang yoon ta mo, diha anang kilid ay pamarking mo anang Plaza Pilar, kamong magparkingan diha sa kilid. Nindot kay itong gihimo pagpista, hanoy-hanoy ng dagan. Karon padayonon ta na, i-offer nato ng Plaza Pilar para parkinganan. Nya hatag lamog love offering 1 piso ngadto sa 1 million. Okay na kay na. Oh, di gina dako. Mao nang hangyoon ta na dihang mga namarking, padayonon ta to. Ari na tas Plaza Pilar mamarking. Ana haron nindot atong daan nga iuli sa Ginoo nato pinaagi sa kalinaw, panalipod ug kahusay ang atong kinabuhi. Kay gitabangan man nato ang public nga mahimong husay og way sabod-sabod. Ana.